Aron pagsulbad sa suliran sa kahot sa dagan sa trapiko sa Sugbo. Gipaubos sa ikadawang hugna sa tulo ka adlaw nga pagbansay-bansay sa Kapitolyo ang mga nagadayang personnel sa traffic office sa pipila ka mga local government unit kon LGU sa lalawigan. Kini aron mas mapreparar sila sa ilang himuong Local Public Transport Route Plan kon LPTRP. Ang naasoyng plano isumiter ngadto sa konseho sa matag LGU aron aprobahan og mapatuman. Ang buhatan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB 7 muang mosiguro sa implementasyon unya niini pinaagi sa pag-isyu og prangkisa sa mga nagadayang Modern Public Utility Vehicle kon PUV alang sa maong mga ruta. Actually doon na niya nag-submit ka 26 ka LGUs. Then ang mo na to ilang initial no dili pag ito first submission kay didto na nato mahibaw-an og unsay mga kulang. Kung maka-witness mo karon mag-present na sila. Humana na yung mag-present sila taod-taod. Oo, mas maayo niya. 26 na nakasubmit. So ginagmay na lang kakulangon. Mo na i-review among kuan sa ilaha nga kanina lang may kulang. Naay uban magod nga dunay medyo technical ra kaayo nga bisan og namo ganay formula gamay ang ilang dalan ang ilang mapadagan unya basig dako nga sakyanan. So mo toy atong i-explain. Pero sa among tan-aw karon sa 26 na submit, gamay na lang gid kaayo ang kulang. Oh, para maplansya. Oh, para maplansya then ma-final na submission nila ipadala na mo na sa among central office. Mo issue din ang issue ang central office og approval. That's the time nga mo issue pud mi sa LGU og notice of compliance. So pag human na mag-issue notice of compliance, mao na po to'y reference sa LGU nga buhatan nila og ordinance. Gipasabot ni Monte Alto nga ang LTPRB mo yawi sa paghatag og alibyo sa suliran sa kakuwang sasakyanan sa atong makaigsuonan sa kalungsuran. Giklaro sab niya nga dili ang LTFRB ang nagbuot sa ruta sa matag LGU, kundi sila mismo og igo lang ang ilang buhatan nga mosiguro nga matagaan kini og igong mga FUBs. Sa gayon nga andam na kini nga ipatuman sa LTPRB. Masuta unsa nga oras ang bagang bulog sa mga pasahero aron usab sa pagpagawas og daghang mga PUV. Masuta usab asa dapit sa usa ka LGU ang daghan og pasahero. Sa maong paagi, malikayan niya ang pagkatanggong sa daghang mga pasahero sa kadalanan. Gawas niini, masuta usab niya sa LTPRB ang oras nga minus ang pasahero aron usab maminusan ang padaganon nga mga PUV ni anang mga orasa. Sa maong paagi, dili maghuot ang dagan sa trapiko ilabi na niadtong mga LGU nga namahimutang sa Metro Cebu. Ibutang ana nga lugar. Then doon na natadayon fleet management. Atong nakita karon every time nga rush hour, daghang kayong pasahero, gamay ra kayong sakyanan. Tungod na enough na ang atong mga sakyanan, pero ang turn around, dugay kay pagbalik tungod sa traffic. So aning higayon na ma-arrange na gid nato kay bisan ang ilang terminal kinahanglan i-determine ang terminal which is off street nga walay terminal nga naa sa karsada. Mo na usa sa mga factors no. Then kini ni ang atong pagbuhat ning fleet management naa diha ang dispatch planning. Kung pananglitan ining rush hour gikinahanglan nato 200 units aning isa ka ruta. Kinahanglan i-deploy ang 200 units. Pag abot nimo og alas 10 hangtod sa alas 2 sa hapon mo nay non-peak. Non-peak period, gamay na lang pud atong padaganon. Kaya aron di pud maghuot diha sa karsada. Ang unang hugna sa mong pagbansay-bansay gipahigayon ni adtong Pebrero 8. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.